Halo, hay. Wala na ko og kapaya. Hala! Di ara, nasawo na. 5 minutes later. Like mo ba magkudkud? Marami. Ha? Dahil kagpurma. Ang nga kailangan mag-ibang wagi. Ngana ko, bilingan ko. Ngara. Ngana. Mga directorial din sa mga bisa magkudkudon ka tumato. Jadi matuwa kalipkid. Kalipkid. Sa kailang may gipon, mga ngipon-ngipon. Ngana no, na yung pao di ay. Opo, maglatik pa nidaan. Miso na. Magurang sure dun na. Dati. Anay kasawsawan. Magkakod gani guys, unahon ng kilid. Ganay pa magkakod unahon ng tunga. Lisod na kuturo, pero baga ang kilid. Ang tunga na upaw na. Kilid mo di unahon. Tanaw sakto lang laro. Anong balance ba? Ano, hapit na. Iwa pa di ay. Hapit na. Kaya nang gawas nagdang pagka-oily. Ikaw na, di na ka makakudkudang. Kay. Karas ka ba? Aksihin na nakabaga. Alas tiri pa kuduron. Mayor, pwede nas mayor. Puna pa si kawit sa ilok. Ijam na kasi nagsabot man eh. Madong sabot. Pagtag weekends. Patag sa mo. Nagsakit mo, magagaling na kurang Ito ito. na Nalapod. nagkakagurap eh. Kura ba tayo magkakapil? Ang nga ganito, may na kayo sa truck. Kaya may habal-habal. Away mo to. Isang truck. Truck, pagkargahan na ito. Kung kita. Ano pati ang programa niya? Mo pastisir. Diba, siyempre. Kung ko sanina kan kalago. Ganyan gawa na lang sa ligang inisan. Ando pa. Nagamagkaputi na. Nagamagkaputi. Marat sinugod. Nami, nagiging mong lubin na kay hala nga naghimantika. Hindi ba ka? Na, nagawas mo na. Na, natin na lang. Awit na. Kung di, malagaling mo tuon yung singot na ni. Saan ko din? Lami. Lami. Ako ano? Naman na, nagkarong singot naman sa kudang. Ay, pwede kayo pa ibi. Kasi. Ay, padan, maglipad rin. Wan, good. Maglipad at abo. Punta ko magtir. Wala ni, kuha mo. Sabi, kuha mo ganito na nga. Gamay, ram ganito ato rin. Dahil yung pang kuha mo. Gamay naman kang yung pao. Sarang bisihan nila. Ay, gamay nga, sa kasako to mo pao. Gusto na yung gamay lang. Uy, sa kasako nga. What's up guys, kaya pakitin mo na sa pao. Hindi ko sa zero kalidari. Ha, mong pakitin mo. Unboxing ka. Sumungi ka ng pawa. Ikan pas, Mindanao. Ano? Murad na, kalipki ba ito rin? Lamar di ainin, nang wani, ang bayabas. Kaya bas mandulman. Kaya pag kinukuran mo yun, kaya mo ramag sakay kawato. O nagpungko. Kala nila kawato. Doon kaya sa may kahuman. Sabi? Dini Pao! Surprise! Uy! Pao ko lang pinjaman. Wow, halabi sa'yo. Yan eh. At tanig ka na dyan. Pero libot na ng mga pineapple. Yaman may pineapple. May pao na. May pao. Na, lagi. May mga pineapple na rin ay. Kamalisit mayor, ha? Lalag pao guys. Kaya basi ko mo kailag pao. Mauning. Madyo naman din ilagat. Kay parang sulit ang bumipit ang laguar ba. Sir, ulam ka biyabas? Kasi nga ito ginulman di ay. Sila. Lamar di ainin, nang wani, ang bayabas. Biyabas mandulman. Kaya pag kinukuran mo yun, kaya mo ramag sakay kawato. O nagpungko. Kala nila kawato. Doon kaya sa may kahuman. Sabi? Dini Pao! Surprise! Uy! Pao ko lang pinjaman. Wow, halabi sa'yo. Yan eh. At tanig ka na dyan. Pero libot na ng mga pineapple. Yaman may pineapple. May pao na. May pao. Na, lagi. May mga pineapple na rin ay.
Mayor, kamalisit mayor, ha? Nagpaw guys, kaya basi ko mo kay lagpaw mauning. Madyo naman din nilagat kay parang sulit ang gumipit ang laguar ba. Sir, alam ka biyabas? Kasi na ito ginulman di ay. Sina. Muli ko Alira sukan. na. Alira na. Mayor, pakasaw na. Katong nagbimiro. Hangin to buwan na high blood dito ko na nilang rostiri kay di ka mao. Ako magbigay supos ba. Hindi mo dito sa na pag-vlog sa hansa na eh. Ajaw. Aray, contender o yan na. Ano ning Di masa? na ugasan ay. Di. Oh, Di Dito. bitaw basan kay ma tuno magkato o malagat. Chap-chap. O bitaw palitan na. Hinlo magani imong mga taparan ay. Makani tagtari ko nagwakan. Ina dito na ni. Ang waning. hala ka nang maning na kay. Ina na ang waning. Sabay ba? Siya ba tigil ito? Awulo kita dito no ikaw dito ang among kabanat. Lagat-lagat takugnan o ka bagunan. Wala dyan na day. Saan man? Tas apa? Ano naman tas ah. Huwag pa na magsapsap. Ning dahil lang yan ang. Himala. Ay nga siguro kitang anak. Sige na hatay ko. Kapitik-bitik na dila. Ano na kaila? Kalipat ko. Nakulat mo ko kay Gyo. Siguro natin alam sa pao, diba? Mao ni. Nakulat ko kay pagtanta di man mao. Tinaas ra. Patingin sa kumuha ka tali pao. Adam na kay. Mura mag nangabuntas ni sila. Uy, dugay na ko pagpang nang. Nanapoy may kag sa YouTube na pagdadi ko pao. Nas upaw puli apaw. Bro, nagpano gingana ulo. Ito, taas ra. Sige. Saan man? Taas. Nga na pagkakuanan. Tinga. Expert. Di ang taasa. Tinga lagi sige. Taasa. Put di mo putun bro tinga. Bakit nga? Nere. Ado na. Sige. Sa pa panon. Tamandar put sige na. Kahit pinit na nang. Nay. Tigbasa para ban. Kaliro nay. Una. Na, bisa may hugas. Ano na hugasi? Sakay sa pagbalik. Yan naman na, yan na ang pagin na. Na kaapat. Kaapat lagi. Pare sa kay gamay bang. Na, nangipisa man kung gamay sundang. Susayang. Sige na. Katura na. Nagsabag tirapi-tapi man. Arang. May gagmay na. Sige na. Bahin-bahin. Ano ka na? Benay, sige na nay. Ay, wala naman ko nagasugas boss kay patutuon nila na di naman hugasan. Nahugawan jud. Kuya ako ay hugas. Manang. Dito na hugasan. Manang ideya, yan naman ang mga karang tao atong sundo. Sanay? Ano ha? Dili ka madangog. Ah, mo ka? Hala, kamoy matuman kay kamoy nauna. Isap-sapan ng nidan. Paglukat na. Hinlo na. Niluan na ning nang manilaan. Kana ba? Sumundi ay. Dili ah. Batasan. Kalata. Kamulisod naman gani midari, gi ka magdudik tara kada ha. Pigpi na mong simod. Ngano orang inita. Marunong palingat mas paramig taman. Ang init sabi to manang. Major no ndo kay matis daghang sunscreen ng andal ba. Na, grabe galing kalim na kagawa man ay. Kadiha man na. Isa ka na? Dara guys. Ay hanghang. Di maluto di man ihot do na ibili ng dako. Di mapait na na. Ah, dag-aga na jud ni tanan. Mga tanan kay gapon mo na Kung nga katanan sa mong dinagpao. Pwede na mong dadon butang mo sa rip. Kung gusto na ka mukhaan, ni mo rang i-steam. Oh, tingnan na po. Nga naman to Lamig kuhan. ko na kaisa nga. Amo kay na mamulip kay dato man mo. Sila na na malip. Kami ko man ni rip dani. Ito injo. Kamo kay mga dato mo hala. Nay, nadaghang pinjan ay. Nang siganahan ka mo puli na dali sa trabaho nang. Mga kumbati dia. Nagajud mo yung mga kaluoy dis enjoy suon. Mati. Sagdan trabantanin to daan. Ako pa'y nangitag pao para natekan. Hindi pa din mo mutabang daan ni tagtan. Ako pa din magpreparasyon. Uli. Uli Karong uli kali. Kamura na yung patos gawas para natekan. Ikaw may bata. Ikaw may bata. Ikaw may bata pa. Panganay maganta mo yung responsibilidad na imong muhag pagkaon. Hapit ako gukladaan ni banak ko. Ako pa di patagtarin. Huwag mga konsiderasyon. Ako pa palutuon. Ako na ganit-ganit nangita para natay ka pa ni hapon. Wala na, Roy. Uli ko na, Roy. Kinaitok sa promi. Tawaan ka ka mo mga maguwang di mo mangitag kapanihapon. Ako ba dyan nga. Kuanan nga.
Pamuli sa dili katong kinabuhi. Pagtawag na kaya, Banakon. ang gamot mapil na. Adyo po, kayo wala tayo ngawkaw. Manang. May siguro dagong paus injo manang dito side sa imong hangbana manang. Nabiton, sa Dili dili mo pa ato. kung gipasagdan nga moabot ko gindulman. Naaman day injo, na? Ikaw sa di ka matuhuran nga naaman di ay. Grabe kita. Di mo to ato. Dali ako sa gindulman og pangaw ka og nabay pao. Na? Naaman di ay. May lamayor gani. May bagjan tong ila. Gusto ka Bapa, pati-pati pa sila kate. gusto kang mapatay tag kumaut. Gusto siguro mamatay mig kumaut. Katlan. Oh. Pawa ba itong pagjang ito? Kani dyan guys, kaning review dyan na sa sunscreen guys, nag-review mo ko sunscreen. Ani dyan ni maila guys. Oh, kana ito do bitaw kay. Kay effective ni kay grabe na dyan ang singat naglanay-lanay na. Sobra pas nag sagibo. Ah, dito sa hugasan di ay. Dangag-dangag gani pagpanit na huna. Higasan. Aram naghanap po nakuha ko ano na. Sige naman. Okay, paot na. Dala si mong baboy yun. Dungagon, bitaw. Siguro nangipon tong baboy ni Mario bago pang inanak. Diya ganay ba? Nangipon na. Ikuan dyan ang mga milestone sa inyong pagtindang. Mga milestone. Nangipon. Kanang kamao na mo. Tamang. Wag mo sundang dang dakunay. Lagi. Undang ni Roy nay. Hindi kayo makuha patabaran ko ano. Mga parbata butirmilon. Asa? Trabaho rin tawat eh. Napanga ni project ni magimog puso. Nanginhas nanta mi. Ay manginhas. Awa pa ning taod ganina nanginhas mi. Taod man. Lami mo gusto nga to kadak ate. Gagmay Di kay. api na lang kay ngasli at. Pugad siguro nakagilo-ilo man. Murag bughad si Zakat nay. Di ni pughad ni basi wa na mi friendship ni nang maning magbuwag na mi. Pagka amigo kay mo ba jud pughad ni. Gilhandaan ha. Ato naman ka na nagsabaw nay. Igura. Igura. Anong buwan mo sa kami ko? Sakto na bro. Ay mas jud pughad di kan dako ara na. Ako lagi. Ingit man si Jangal lami kuno ni. May lamig da ko. Dabogan ni ko mo. Dazun. Nang waning kura-kura na magbagon. Diaw. Lagi pa ba lagi? Sesinta. Kasi takapin. Sa pagkatambak ka. Ni wang gaaglawas. Wala nanay. Oh mama. Nga nang maninay. Kasan mo yung mananay Yung grabing bagtika. yung ina yun. Parabit-parabit yun. Aw. Kanang muar sa pas. Dako ka dun punuan sa. Dimili na kay puspasidan pa na. Kita. Parang ibuha sila mo eh. Sige, sige. Pagkalon. Haya sa kakadiro. Magkano nag sa kabarangay. Ato na, himapaw na nay. Ama borak tubig. Kaya na. Teacher na. Nanay, rin magsabaw diya. Takaroy. 5 minutes later. Ako bitaw. Pagpit. Sa bata-bata pa dyan. Nakasang ko tanawin perfect sa bata-bata pa ko. Agad dyan pangandoy nga maestra. Diyan sa katong naka-school. Mayang kamatan. Labi na galing dumagtuan. Man, manipod. Siguro kang tapo. Ano ba ito na silang duha? Magsigirat pangatawa. Tudluan, sigit pangatawa. Oo, pa ako rin ko matlagi sa. Buka tugad ang gininhawa na nila. Kung si mission tada ng estudyante ha. Sunod ha. Ya, bunay ka gawa na. Tigawal mga nang. Dahil kang namauhan, pinawikan. Sabi. Katilaw. Huwag na. Di ko nas nanay kamao. Nawa. Lahing mamuhan, lahing forma. Ang lalay minto. Kaya ba mo nga grade 1 pa ko kamaon ako dani? Kaya ba mo nga champion ko pero may saon na og na Nagder lagi mag-district nga lagi. Oh. Ija, ni boss na ni David. Bola lagi ito makaya lagi. Tulong ni Marcia. Magsupay, himo na magkagbula. Murag kanina wala na na kompleto kay samok lagi ka concentrate dun si. Kailan mag-imuhog na ako rin mahugot. Di ko maudan ng kusulit. Ikaw rin tighugot nang. Dahil naman na basta mahal. Wala may nga na. Kamu rin tighugot kay rong. Magkamot pa Na ako may ambag sa ahat ng negosyo. Magamot pa ko. Naputin sila tanan. Sarang? Putin Sige sila ra tanan. man. Ang ka naman sa screenshot. Kasi ako nung tapos na rin kasi yan ay. Screenshot? Kaya ako na saya na eh. Bakit ko na dynamite fishing? Diyan. Kasaan na? Saya na eh.
na kasi apilang.